So what's up guys? Buat mo vlog ron guys. Ibalik ko ay birthday naman ako ron. So moto napanaw na ko na video para kan ba nabod day andamanan ba. Eh di po na ako ron guys. 21st birthday na ako ba. So moto ron naman day korta na. Nagdo kayo motong Hindi totoo yan. Bola lang yan. yung kamot ko kan ron. Trabaho ron may lang masilduan ta. Tapay panghanda ginagmay ba. Natay pang shot ginagmay sa atong mga tropa. Karon pagkita ginawa sa tanan karon adlaw pagkita na ako sa inyo ang buhaton ako sa birthday na ako sa ang paganda sa mga buwan mga to guys kita na ako yung pagkita sana ako sa inyo pagtrabaho na maron awa so mga pa nang itrabaho na maron guys bali nag-atop na may tapos maron nag-relax meron ngay kulang ng atop god og katong tick screw na mo tick screw bali kulang na nagduha ka buka atop dari skilid wala na siya ako rin nagtira na guys kanang pusti dia kana o kanang pag-wielding ana trasis dia karon guys nag-recruit po latero guys atawag na guys atawag na pre para sa guys malaw na siya guys kay pinaka-cute kay na ako tukan pare na pre ay Hindi guys totoo yan. Bola lang yan. Moto guys, may lang nga. Sildoan da na ginagmay niya. Motong iduwag na to sa atong kuan. Handa na to ug sa atong mga gusto sunod niya sa atong celebration na to guys. Sa mga to guys, nalamig balay guys. Hindi na nakakapos Iyaw namin kan guys, kining ang tao nagiyaw na mo. Manok na guys, broiler guys. Dapat may patot right to. Naning bata na padlong this earth. Pakita na sa inyo guys kung sa pa mga ipapadala mo. Mari guys, broilers guys. Oh, okay. Salamat sa nagdonate guys. Tara guys. Para na sapato guys, bayad sapato 300 guys. Sobra daw ni 200 pang shot daw ni. Sarap pa ni shot na yun. 550 na bayad naman guys. Broiler guys. 550. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Tira nga. Ultra guys, man bata guys. Mapulutan na naman ni guys. Guys. Ara. Magdi kayo na, magdi ka na kung ihaw daw. Guys, manilumpia na mo guys. Mo na yung pinakabagtik na tigbuhat og lumpia gina-recruit ni sa kuan guys. Ay lang kuan Nix TV. Si kuan ito vlogger guys, sikat kaya na guys. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kaban niya si Kuan, itong negro nga ako. Tara guys, oh, pangpulutan yapon niya guys, ini mga tail na to dire. Mali mo fried chicken na to guys, alo. Alo. Ah. Live si mo, ore. Alay. Berkata rin mo, ore. Ano naman? Des, berkata rin mo, Des, ore. Ayo put niya lagi kay mo kay nagsagaran binabirabi ano kay Des, kuan. berkata rin mo, ore. Oh, tegan niya. Thanks. Yara guys, pakita na ako sa inyo ang itong design sa akong barkada guys, si Jux TV guys. Ano daw sa bungga pa dito mga kanda diri ba, mga 21 na mga edad ba. Ano guys. For the first time guys, nag-ban guys, balan-balan guys, ug may mga ingani so Hindi totoo yan. Bola lang yan. ba? Ano natagaw tani, pero salamat kay tao. Awa, 21 na guys. Awa. Oh. May mga disco niya diri guys. Awa. Ay Win. Happy birthday Win. salamat. Ah, guys. Oh. Pa nagwa ta kay mga handa nato dira mga kuan. Sa nanay mga design na mga ingani, mga art ba. Wait sa kay na happy nang life na to ano. Awa, paig-paig ra na mo na diri tawa. Tikita na ako ang pinakakuan kita. Mora na siya guys, awa guys. Paig-paig ra na mo na guys. Pero awa. Pero masulod ka diri guys. Mura gyapon kag nasa kuan no. Oh, nag mga Moses. Awa. Disco tanya guys, awa guys. Mali maigso na ako guys. Ano yung pinakamanghoran ako guys. Aning nagadays manim bite guys. Abenti uno guys mo nang kuan na bata pag guys. Tiguang lang yug na ang gyud. Di ba Beng no? Pila di Kuya Beng? Nimo mo bata dara.
Pila edad ni kuya? 28. Pila edad? Ya, baka ko muna guys. Kung sa diapod guys, napod tayo mga pictorial ginagmay guys. Picture guys. So. Saan yan na? Pictorial guys. Pictorial ka talaga guys. Mga tagaw. Pinakapag-tigre. Bastos ka. Ikaw, dali. Patong dia. Patong. Picture. Sige. Sige na yun. Pagtarong po. Sige. Tarong ba? So, grabe hilot. Tarong, ano? Okay, smile guys. So. Smile. Kapitan Lodi. Ninong! Ay, bakante siguro dia sa kuan. Tama dia siguro ka na isa oh. Naka si Mang Ikaw, si Mang Gobday. Pwede na maligay sa ninong daw? Pwede na maligay sa ninong. Pwede mag-mix sa dara. Kahit po nung tilaw po. Mura kong kuhan ba? Kung dili niya doon. So mga to guys, gabi na guys, mga tong pictorial laban pedre guys. Ay, tinuno. Oh, para Alvin guys. Pictorial na dias. Oh, Apo kayo. Para guys. Saksing kong lukat. Ay, lawat pa rin ang oging. Happy birthday ni Conron. Mga basta madali. Badlong TV. Badlong TV guys. Oo. Musunurin na po ni. Ara guys, sana pa sunod guys. Pictorial ta karon guys kay binya na budang kuan nato. Sa mga photographer guys, ara guys. Lukat ako kan. Ara guys, pagda kay mga balon ako guys. Shoutout kay Jux TV. Jux TV ang nagkuhan na guys kung magpa-design man na guys, kung magpa-kuan man eh. Lord, nagpasalamat kami kung nasa nagbiyon ng kwalidad sa kanya karon sa pagduyog sa adlaw taw karong diesel Father God kabalinti uno niya Ginoo tibo masay kami Ginoo nga taas pa nga katuigan ng kaniya mo sa panalaginan imo siyang hatagan ug kabaskog sa paglawas. Happy birthday to you. May the Lord and bless you. May the Lord and bless you. May the Lord and may the Lord and may the Lord and bless you. Happy birthday. Dili ko na, manok na. Dili manok na. Mato. Ay, pato na manok. Manok lagi. Giga, giga. Wala tayong daan kay para pando ba. Sure. Tara ito na. Pato kayo wala. Atong plato ma. Butang ay tara. Plato ya oh. Mga guys, gabi na guys. Mana po yung pahapon guys. Nakita niyo sa video na to guys. Karon kay kana po minom ta nagmay kanang music kanta-kanta tawa. Yan totoo lang. Amo guys, kanta-kanta namin dire guys. Ano yung pato na mo na guys? Patutin guys, mana patutin guys. Cellphone lang guys, kay-bluetooth dito guys, so sa speaker na to guys. Manis Jux TV guys, itong vlogger guys. Mga inambugay na guys, mga politiko na lang panarada di guys. Gwapo ka. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Pare guys, mga gwapo sa taran dere guys. Inambugay yan sila dere guys, oh. Gana lagi. Damay na pud guys. Habulin galit, siya daw rin dili mo habol. Eh, ano to? Igaw daw, igaw. Adria guys, kuha na sila guys, mga partner dere guys. Oh. Partner sila guys, oh. Mga tropa gyapon na guys, ay mo yung bossing na mo guys. Oh, suki na mo inom. Daw kayo nagbago guys kay mano pinanser na mo. Ano? Moro guys, 21 na guys. Bigin maalis guys. Tandoy yun guys. Ano guys, mga tig-baby time na yun guys kayo.
Di ni vlog na ikaw na siya ka ng pataka ron ng mga video ni kay para ingnon ba na akuan. Oh, siya sa goyo. Ako ano tagani na ako ba ako mangyapon. Tingin ka ano?